Ano pa jaga dyan ako nakakita ko kay kadoang lubi. Nala ko jis. Yes. Makaluda jud ko na nang hapon. Hi guys, good morning. August 21 karon unsa kanang mamuwa ko lubi. Kay agsimanang naman sa negosyo lagi ng mga suman, lagi mo sa suman, biko. Mamarit man sa lubi sa mga bata unsa. Kuan no, humo ko ang balik dyan manang kay imagine na lang pud na ko ikalud. Na ko ikalud kay kanang nakoy kwarta na to pinigom di man to nakuhaan kay hamot ng ibayad sang pa-check up puhon mo nang mamuha kog lubi kay ang nakoy kabalig dyan ni manang hilin mo dyan lamang pud pok reg kuan 5 ka buok di na nakoy bansing ko kalod na ko diha hayahay na unsa agang uban si kuy koy ele koy Ridi namin kuy mamuha kog lubi. Magbahin kasi pinanigpil kay wag among puwakan. Nagbotas mi kay simba ko og nay barakon kay labang ra baga jud. Di mi paakan kay na may butas. Tara koy. Ano ta? Tara ni. Tara koy sunod. Ay barakon ron. Halalabong ra baga jud. Uy. Grabe patuhod magkuan sagbot. Patisan! Patisan! Nagsabot! Para ko na sa mga panuang ko na. Wala yung pamukan guys na guys. Kalubihan. Dugay naman nilawa lugi-lugi eh. Hindi ba sila nang hug di ay. Dani may mamuwak. Kita tag 5 kabuok or mga napo. Pila ka ko eh. Ito magpuwakan na ni. Ano naman mga kalabungan. At suot-suoton. Ay! Tay isa! Hala! Nagkataras kuy-kuy! Automatic! Waan? Dari tapok! Haman! Isa! Di Nakasing ko kuy-kuy! Dari batang kuy! Ari batang kuy! Ato. Out sa may sagbot kay na guys! Garabing arang baga ada di sagbot! Di Karang sagbot na ingani ba na? Nainamo ko sa gilo garabing kabaga! Kuy! Dahil mo na lubong! Pasang kuling nga naris kuan guys, ilawam kay murag dining kuan. Na may murag na brown. Uy, to ajud. Di adjud. Hala. Uy, di ajud sa kabuok. Di adjud ko. Karaan agad si Zang Lubi ha. Uy. Na. Karaan. Tinggal ba kuy-kuy? Duha nagagol sapa. Ato kay batang. Hala. Asi kuy-kuy na ji sa kahu 5 pa. Unsa? Ang dali ara man kuan. Kita lubi. Mga bata kay wa man sila suru-suru dari kay ara man kalabong. Monong kami nakakuan nagaho usa. Tingkoro gaho aja ka kuy jis gansi kudani. Ni ta ko nagaho. Ng batang tukoy. Basta imo duha usa. Ngakin ano? Kina na. Di kina lagi na dinabuang. Mao niya naman to. Nagapok dili mig tulo ka buok. Damang ibalig sa ni manangilin unsa. Kaya ra makalod ko unsang hapon. Pagpanta naman sa nagluko sa bako. Ipangan. Di Uy, napisa. Buang man na. Di Tiga upat putot man. Kita nang ilaga. Arse busog na. Madto na ng kuy guys, balik na mas bye. Dara mo punis bay ning among gipamuwakan. Mamagaw ka ta diri. Dara na mas likudon sa. Ama nang ihatid di man ang tulo ka buok. Unsa mamuwak papud mi atos ubos. Among bay ka na maltoy kalubian. Basta na pa ito nasaksak sa mga labang bawa nila makit eh. Amang kuy-kuy. Nga doon na naman.
Kinsa bay mo hatag nimo kuan. Kinsa bay mo hatag nimo 15 kada adlaw. Dag mamuha ka. Kuan jud po makatabang na. Kasi kwenta ka, daga na. Kay makaluod lagi kay gang kwarta na tura man ko tinigom. Di ka dito nakuhaan. Kay para dito ang kuan. Para to ang check up, para tang maintenance mong mamuwak sa ramang kong lubi. Ha, magagoy. Usaragaho. Daraga mong kuha. Tulo ka buok kagadzud. Wala may aminaho. Ano isa, aw duha. Agaho, singko ra. Panindugangan, mangita pag kong lain para mahimong 15. Kaya rang makaluod na kong kuan, UTP. Tamad ka na ni. Yangat ko. Mao dyan naman ni. Sa kabuok. May amo na balik dyan ni Manang. Kasi Manang kay naniguman si Zaglubi. Daghan na tayo isang ipang tigom na malit lagi sa mga bata. Kaya isang ikuan. Karang nay ini maghimusag suman ba? Suman o karang nay budbud. Iko. Dar, na yung mga bundaro labi. Nay! Tapos nanay naglaba. Naglabas nanay. Kakbuak mo nay, tulog ka buok. Okay, balik kayo ng ilin. Lagi. Balik kayo ng patugod. Ikaw man nagpamuwak, maglabapod ko sa mga sinil na kaya wala ko ikasuot lagi. Wala ko ikait na, purot na gajud. Lasan nila ang isuot karon. Mong labas sa ko karon. Hindi ka man nagbalik sa daning Manang. Nagamang likod. Na may tangad po na rin garang naghama. Manang! May ibalik dyan na hilin. Di alam eh! Tiri. Gabi ibalik dyan yung lubi. Ano rin? Gagmay man ay mo, laman tagdoon. Manang! Di ara! Nakararang mo sa yung lubi na. Malipan, nagkatupos Manang gani. Kay nanas na isin ng bunsa, magsuman siya. Kung ano nang, tulo raga dun nang. Karoon na nagbiting. Ano ni pangload ng Facebook? Nakakina na. Inaas sa buang mga kuha ni Manang, isang parilik nga. Parang luboy darag sa ako daraghan. Nasa ako gisod. Zakari nga mo tuludugang. Dali ko ito sa ubas koy. Nga tataglain. Dari na po may kuy sa ubus. Ara mas ubus na mga puno ka na. Kasi kaya mga lubi na nanagsat basang nasuok-suok. Madugang nga itong amang tulog ka buok. Maudo na po, makatabang nga nang hingin. Nanginahanglan mga zubot si Zaglubi. Kay sunod na ganyan siya magkuhan siya, magbiko, magbudbud. Kaya namin order ni siya, mong kinahanglan siya dagang lubi. Ni mga lubi dari. Basi ko kita rin pa tayo naglaing lubi na po. Mujay sa nakapapara. Harap ko nung koy, di harapit koy. Uy, di ah! Kagatago ka sa kalubi. Pero gamay naman siya. Ano pa sa gadyo na nakakatago kay kadohang lubi. Sama ko this. Yes. Makaludo ko na nang hapon. Mangita-ngita pa ko rin mga suok ko gabisig na apa. Pero kuan naman siya lubi ha, gamay. Di ba ka ni kuan? Karang nay hagad. Hagad man ka ni. Asa na ibutang. Karang balik ka nun dya. Alam makabutang gajag mawa. Koy, haraman koy. Basta lagi magkugi. Magkugi lamang gajag ka. Kuan man jud. Surte nga na gini magkugi. Maujo na naman ni. Ang kadugwang ni Manang. Unjang hapon, ug di mo uwan. Adto ko dito sa amang ibabaw ba Kay naman ito kalubihan, daghan. Sidaghan na ito nga puwak ba. Magdala mo may sako ka mo sidlan. Unjang hapon, ug di mo uwan.
Pero mo man, di sa kay dangog man basi mga ligid namin si Bako. Malang na ba isa ikadugang? Ang kawadya ko na. Hala, gamay lagi. Dos naman siguro ni kagamay man. Pagkapoy, tagalan ko suman. Aga sagi gamay. Dapat. Ngajo na naman ang gadyan na. Na, dapat ka buok. Gas na dyan nas Ginoo. Kay basta lagi kon ka magpugi. Suot-suot ng kalabangan. Ngitag mga kuan lubingan na puwak. Di kakota na. Nanay mamiso. 20. Kasi mo hatag na mag 20. Magus ka, kaya napag-isip ko kay Karong kamot. Magus ka. Kita pa yung hatag ng 20 karad daw. Kaya kaya nagkatso na. Angan saan na to nang. Let's inday dia. Gisapot. Let's inday dia gisapot. Agkuan ni manang. Kinanghuran. Kaya gisang anak dia. Nagpa-cutics. Ege, dah nagikitix ni Flor, isang manggiiris. Kana lagi mo na. Tara lagi cutics. Jadi gitu po itong putik be. Kay Nakiya na. Anak ko mati day. Araw mahimong manikurista. Grabe kalimut. Ipaningat ko. Gipaningat ko suot-suot sa kalabangan. Nunda karon. Tama, pag nagkalapukan. Mawara man tayo ang buhat. Lagi na muwa kong lubi una kay. Alog nga na ikaludan sa. So na, nakapok, nagapat ka buok. Karang ipahasagad sa naha. Nag-jess na tatatiri. Panda, mawara to guys. Natin ta nga. Nalingaw mo karong adlaw sa among vlog ni Kuy nga. Pagpamuwak na maglubi. Sa karon. Kay grabe lang kapuza. Gikapoy kong suros-suros kalabangan. Suot-suot. Karang nay, manglaba ko. Kay, wala lagi kasuot. Manglaba ko. Dali ka maglaba. Ang pahaway pag ko karzet. Damang hinlo. Bye-bye! Bye-bye ninyo guys. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa inyong suporta. Kadyo. Garabing salamat sa inyong suporta. Karang nay, sa katong pa nakasubscribe, subscribe na mo. Da share po, da like. Ara salamata. God bless. I love you ninyong tanan. I love you hurot. Gikoy 1, 2, 3. Bye-bye.